Hindi ako ituba. Ako lang. Uy, tubat! Sige, hindi. Hello, Marites. Balik na yung taon diri. Day, ihulat ko nimo. Hello, kabalo ba ka nganong ibiyaan kang Marites? Tungod kay dili ka bright, kay bugo daw kaayo ka. Unya, kung magabi, kung manguhit man siya, di daw nimo pansinon. Muhagok ra daw ka. Ang walay ngipon, gibundak ang cellphone ug nagmaoy sa iyang home. Sa iyang asawa, siya kalit gibiyaan, ngano ba unsay hinungdan. Iyang giklaro ug iyang gitawagan, kay para mahibawaan. Ang nakatubag ang bagong kaipon, siya giingnan gyud dayon. Gingnan dayon, maong ni bulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige ra inom. Maong ni bulag si Marites nimo, kung siya manguhit di nimo pansinon. Magpatambag, di magpabadlong, ug wag'y makapugong. Iyang gusto, pasagdan lang siya sa iyang nga problema. Iyang gibati, mura siyag nalipong, ang pananaw niya ni itong. Kay walay kaon, walay ligo-ligo, suka na'y ginainom, suka giinom. Maong ibulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige ra inom. Maong ibulag si Marites nimo, kung siya manguhit di nimo pansinon. Nganong di mo patun, kung siya ko hiton. Nganong di mo patun, kung siya ko hiton. Maong ni bulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige ra inom. Maong ni bulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige ra inom. Maong ni bulag si Marites nimo, kung siya manguhit di nimo pansinon. Maong ni bulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige ra inom. Maong ibulag si Marites nimo, kung siya manguhit di nimo pansinon. Maong ibulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige ra inom. Maong ibulag si Marites nimo, kung siya manguhit